Humandagan sa usa ka singgi. Ang taknang oras, alas 12:57 na. So mga kadrama, magasugod na ta ining atuang tolmanon, ang handusdaan humandagan sa usa ka singgi. Og nagpasalmaton ako tuod no sa tanang nagatanaw sa akong video niadtong niaging semana nga ang atong sender nga si Vic nga do na kitay followers nga ni direct nako og message sa akong messenger nga nagpasalamat lang siya nako ambot ni niya nga nagaingon lang siya nga nakarelate ko no siya no kay ang istorya pareho ko no sa istorya sa iyang kinabuhi. Ug mausab mga kadrama, nagpasalmaton ako sa mga new subscriber nato. Ug usbon ko kung pwede mga kadrama, ayaw lang i-skip ads, no? Kada kong tabang na kanako. Bali more on Thanksgiving sa ta karon kay medyo mabulang kining sugilanon sa atong sender. Ug sa mga nagpa-shoutout, siguro sa bandang tumoy na nako i-mention, no? So mga kadrama, ang atong oras alauna na gyud. So stay tuned kay magasugod nata no nining drama nako sa YouTube channel nato nga ang drama ni Sandro. Maayong adlaw kaniyong tanan mga soking tagapaminawa nining handusdaan humandagan sa usa ka singgit. Og yung mansab sa mga artista nga nagahatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lito, sa dili ko pa pagsugdan sa pagsaysay sa akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. First True Love. Reminders tuod sa mga senders no kay sa mga gipang request niyo nga mga kanta bali dili kini nato mapatugtog kay bawal kini sa YouTube. Daghang salamat. Ikapila naman ka na ko giingnan boy oy. Ha? Ay lang patakaw ban sa laing tao. Tanaw mo, bunog na hinon ka. Napagtripan lang day ka. Ang di, nagtuman ko nga, nagagusto sila na ako. Sige, nag-ingon nga, gwapa ko ko. Kahumok ba yan ni mong ilong boy, oy? Ay, kung tawag boy ko ya, kay girl ko ha, di ko lalaki. Unya, usa naman nga, boy man ang gipangan nila ni Papa ug Mama ni mo. Basta kami boy, wag yun kami kontra ng imong pagkabayot ha. Pero unta, magamping sad ka. Og dili ka magpataka og uban ni bisan si kinsa nga lalaki. Beb, asa magkakaroon? Na ako sa may Merkalo karon, Beb. Nay gisugo si... Uy! Uy! May kawatan! Ay, balikan ako cellphone! Alihin ninyo! Uy, animal ka! Uy, hala! May mga tawanan na. Datakpan naman nila ang kawatan. Ako sang daulol. Dadanan ninyo. Sir, salamat kayo ha. Babae ka. Abi na ako lalaki ka. Kakuya bayaan mo. Tara, sir. Kuyog tas police station kung gusto ka mo reklamo at totohanan. Tumboy dahil siya. Babae ni dakop sa snatch eh. O ma, binibagyo na ko niya ba? Murag, dili man to taga diri. Kay karon pa man ko kakitaan niya. Dili man ako pamilyar ang iyang naong. Ubasa mo itong bagong siya nga bagong pulis din ha. Tay si bagong siya nga pulis. Mangkuno na si Desa. Babae nga mumawag buhak. Gwapa. Oo, maog yun. Gwapa ma. Pero nagtuog yun ko nga, lalaki siya ma. Tungod sa iyang buhok. Pero kung lalaki pa siya ma,
Aw, gwapo siya eh. Makabayot. Ayaw ko ina, parehas mong boy, makabayot. Uy, simba ko ka, uroy ma. Sukat nga nakakita kong disa. Di na siya mawasa akong huna-huna. Unsa naman ko. Mapuli na lang sila ko, Pem. Babe, ha? Nagpila lang yun ka nga waka sa imong kaugalingon. Lana imong kinahuna. Unsa man dito? Nakanilain. Solta lang. Kaya unsa ka rin, magpuwag na lang ta. Babe. Unsa? Wa ka sakit sa gibot ni Sofia ni mo kuya? Oh boy. Mara naman ko nakaginhawa ko nga. Wa nami. Hala ka, basilog lain na nga si mong hunahuna kuya. Lain na gyud. Si Disa na. Katong tumboy nga pulis. What? Si Disa? Hoy kuya, magkaroon ng buwag sa uyab si Disa. Okay, naglaom kuya, kay babae ang iyang gusto. Hindi siya gusto laki. Ay, paita. Igo lang gyud ko nga magsikik lantaw ni Disa din sa layo. Kagwapa pa niya. O lalaki sab siya. Gwapo sab kayo. Ay, mabuang ko ni mo Disa. Uy, hala! Nilingay mo siya na ako. Kanindot kaya sa akong piling. Nga, nag-abot ang among mga mata. Kinahanglan nga. Magpatagad ko niya. Mangita ko pagi. Ang kiinguan, gusto siya babae. O di, laki. Mao gani, boy. Tabangi ko. Ha? Tabangan ti ka? Taon man. Himo akong babae, boy. Magbinayot ko. Unsa? Basta kuya ha. Wala akong itulo ni mo ha. Kung saan pagbinayot. O ready na sa lang uban akong sinina diha. Manit sa loob ba? Ha? Magbinabay ko si Nina. Oo, armas mo tuos sila ni mo. O kinahanglan nga. Tara ni mong kailag kuya. Di ba hibaw nga. Nagpakaroon ingnon ra ka. Oo. Sige, boy. Muwato ko sa akong mga barkada. Sigurado kong nag-inom sila ron. Oh, alas 10 ra ko to ba? Aron di ko maahat og dakop ninyo din eh. Si Disa. Sige. Shot ni na ko nga ba ha? So, kabitaw ron. Hi, Day. Hi, Disa. Time pa. Murag nakailamang ko nimo. Ikaw tong Oh, katong na isnatchan. bayot de ka? Oy. Girl ko, oy. Bagulang gyud ko na-realize. Bagulang gyud. Mao ba? Anugon si mong kagwapo eh. Daghan siguro nagilak ka babae ron. Daghag naguol nga bayot ta. Ano naman, ma'am? Basta ka? Nag-uol ka? Wa uy. Di ko lucky uy. Lucky gud ko. Mas ma-attract pa ko sa imong kagwapa karon. Oh, wow ha. Sukat ka nagkaabot mo ito sa inanan. Sige na magkuyog-kuyog ni Disa ha. Ipiklib gyud kayo atong mga plano, boy. Pero kinahanglan nga pahibaon ni mo dayon si Disa. Ang dili ka tinawag nga bayot kuya. Boy, ugma. Makikita ko niya. Akong isulti niya ang tanan. Sige. Ikaw lang yun, ha? I love you, Lito. Tinod ba ka kining akong nabati? Sa sige na to kuyog-kuyog. Na-fall na gid ko nimo. Maong gusto kong manguyab nimo kay na-feel man gud ako nga dawat kayo ko nimo bisag unsa ko. Og labaw pati kang gimahal tungod sa imong pagkaikaw. I love you to Disa. I love you kayo. Ilan may kabuhan ni Disa, ma? Gusto naman kong makigminyo niya, ma? Ay, waman ko na yung problema dong. Masakit lang nga. May bola siya sa tanan. So, sa dong nga nagpakaroon na inon kara.
Mahadlok magud ko. Musulta niya ma. Basin makigbuwag siya nako. Di na ko kaya ma. Mawa siya nako. Nasa ka pala, anak. Anak, kung mahal ka na, dali siya mo payanin mo. Tulang kay galakin ka nga napinayot. Pero mas mabiya siya ni mo kung may bawa siya nga sa taas nga panahon nga imo lang siya siyang gibuang. Husto ka ma. Salamat ma. Naunsa ka, uy. Ngano ko nang imong gisulob? Macho man kay katanaw na. Lalaking lalaki man kayo ka. Disa. Ang tinuod, lalaki manggod ko nga nagpabayot. Aron lang nga patagad ko nimo. Unsa? Mahal ta ka, Disa. Dugay na. Pero nakibaman ko nga, dili ka makagusto lalaki. Pero dili ako kayang buangon pa ka. Maong makasabot ko karon kung imo kong biyaan. Pero gusto ko nga, makibaw ka nga. Love ta ka, Disa. Love sad kayo ti Kalito. Og dili na igong rason para biyaan ti ka. Mababay, malalaki, o mabayot man Kalito. Ang importante na ako nga mahal ko nimo. Og mahal sad kaayo ti ka. Salamat kayo, Disa. Mahal sab kayo ta ka. I love you. Tungod sa gugma, dili gud mapili kung unsa pa ka. Mao nay narais na ko sa relasyon namo ni Disa. O karon, mabdos na si Disa. O dinhi lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. And more power sa HDKS Production Center. Ang magtatampo, Lito. Lito. Itaga mo sa bato. Parting binabagog na ako ni mo Lito, no? Kay, nang-ipod ka nga para lang makuha nimo ang imong gusto. Ug dili baya lalim nga magpa-disguise ka nga bayot, no? Ug good luck and best wishes sa inyong panag-ipon. Isip usa ka bana og mag-asawa. Og mao kadto ang sugalanon ni Lito mga kadrama, no, nga taga Valencia, Bohol. Okay, shout out portion nata. Shout out kay Benji Pilisco, Adele Del Pilar, G. Romero, ug si Palix Tinio Likayan. Og dinhi lang kita kutob sa mga wala pa nakasubscribe. Subscribe na mo palihog nining atong YouTube channel ang Drama ni Sandro. O i-click ang notification bell para updated ka mo sa akong bagong i-upload nga video. Og daghang salamat. God bless.